Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag na natong tanan kumusta adlaw day karong Miyerkules no. It's 29 na sa buwan sa Hulyo tuig 2026. Sa dili pa day no, shout out day ko no kang anak le Talermen. Salamat kayo idol na sa pagpaminaw no. Anak le Talermen o kang James Savero. Shout out diha idol diha sa Mansawan, New Vista, Don Victoriano, Tungbian, Misamis Occidental, Mindanao. Salamat kayo no, James Sabero. Salamat sa pagpaminaw idol no. O kang John Bert Bagyo Sumundong. Shout out niya ano, John Bert Bagyo Sumundong. Kasunod good ko ani, Permi shout out diri sa Iligan City. Okay, salamat kayo no, John Bert Bagyo Sumundong. Shout out kay idol no. Kaya sa Iligan City, salamat sa pagpaminaw. O kang Kitin Slab. Na, mura si Abel Goro na og Charity ang gamaskara. Haha, atong miagi si Charity ako tag-an pero karon murag silang duha ni Abel. Okay, salamat kayo no. Kitin Slab sa pagpaminaw no. Shout out kay idol no. Kitin Slab o kang Lish Mudit. Dili kaya si Charity ang maskara. Okay, salamat kayo no. Les Modit. Shout out idol na sa paminaw no. Sa tanano nga nagsunod aling gamahano sa pagkabaybay. Salamat kayo sa pagpadayon no sa pagpaminaw sa mga sugilano nagikan sa aron drama. Bueno, ang sumpay ning sugilano nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Part 14 na tanong mga followers no. Part 14. Maskara. Apa, Marga? Apa? Ni kamu tak duha ka mga kasalbay, ang mga kidnapper na lang. Apa, Marga? Marga, nagputo duha ka mga kaupon nga kidnapper. Kisa nilang gikasangka! Naigo ang duha! Ni gawas ang ilang gikasangka nga taong nagmaskara. Tao nga nagmaskara! Hinihinay niya doon sa kidnapper maong nagkuha sa sako. Gangisudlan sa kwarta. Naan siya? Nihunong tungod sa kidnapper nga nagba. O gikuha ang sako. May kipunit siya. Cellphone? Shit! Nakita pinagi sa messenger nga ang nagbaskara. May kay akong naofa. Igor ang kasulti nga akong kakibot nga gipusil siya. Animal, taong nagmaskara. Mahal gani, ang akong mga dagway sa messenger. Palos naong sa mananapa. Ang akong dagway, ang akong profile pic, dagway sa aliwas. Buisit! Sa ato pa. Traidor ka, Don Rafael. Nakabantay ko na. Traidor ka. Wa ka mo tumans gikasabutan. E kung sabo ka sa taong nagmaskara. Traidor ka, Don Rafael. Niyan ang mga pulis. Wa ko laing mahimo. Gawa sa pagkontak sa mga pulis. Imong amigo ang taong nagmaskara, Darling Rafael? No, wa ko magkailan niya, Marga darling. Pero, pinaagi ka niya. Wa mada ang kwarta nga silbing lukat ni mo na ako. Wa ko mahibaw. Wa ko magkaila. Wa, Marga. Ano na ang mga pulis? Bao ka ng tinuod, Chip. Biktima sa kidnapping kining akong pinangga o gaminahal nga si Marga. Unya, ilang ipalukat na ako. Ug din sa sementeryo, mauming anhi ako. Nay, adini anhi kami magbinayluay. Ihatag ko kanila ang kwarta, ngay lang ipangayo. Ug ilang iuli ka na ako si Marga. Tinuod ba? Yes, sir.
Marga, di ba? Yes, sir. Ako ang gikidnap. Nakaila ka kanila. Wa taon, sir. Wa gyud. Sir Rafael, nganong wa kamutaw ka na ako sa presinto sa kapulisan. Kuan, giposidanan ako nga dili gyud kuno kumusulti ninyo. Kay kung mahibaw sila, ilang patyon ang mahal kong Marga. O sikin sa nakapusil nining mga kidnapper. Ang taong nagmaskara, Chef. Tao nga nagmaskara. Darling Marga, Yes, Sir Fael. hilom ka man kaayo. Mhm. Muralag na trauma ko sa buto-buto. Tulo ka tao ang nangamatay. O sila ang mga kidnappers. Nervyosa lang ko. Relax lang, Marga, darling. Luwas ka na. Rafael, darling. Nalipay kaayo ko. Luwas ka na, darling. Mao ba? Og nalipay sab ko. Salamat, Marga. Salamat. Nahibalik pagid ang kwarta. Kung wa pa si Maskara, madagyo nila ang kwarta. Kung magpaila lang siya kanako katong Maskara, hatagan ko siya og ganti. Kinsa ka siya? Oh, buiset! Dili makuntak si Marga. Animal ka, Daddy Rafael. Bataan ka ba pinya? Kasungga mo di ay. Si Maskara. Wes, di ka magmahay. Makita ni mo kung unsay buhaton ni Federico. Pakurugon ko ang atong dapit. Mubaha ang dugo sa atong dapit. Ilabi na sa imong mga tao. Sa nagkadaiyang imong mga negosyo. Daddy Rafael. Bloodbath tayo. Bloodbath tayo, Daddy Rafael. Hindi na balik na tingala si niya, Rafael. Sugatan ako. Ula, Nyor, salamat. Salamat nga nabalik ang away na ito po, Nyor. Hola. Hala, ay, salamat. Salamat ka niya ka na, Miss Marga. Dili na mag-uol si niyo, Rafael. Luwas na ko, Ola. Og si darling Rafael may nagluwas na ako. Pasalamat ka. Nga mahal ka ninyo, Rafael. Ula, nabalik na po ang kwarta. Wa madal sa mga kidnapper og napatay sila. Kasi nagpatay nila, Nyor. Ikaw ang kriminal, Nyor. Dili, si Maskara. Maskara. Si Maskara, may mipusil patay sa mga kidnapper og nauli ang kwarta diri kanako. Salamat, Inton. Darling Rafael, mag-CR na ako, okay? Malipayon ko, Ula. Natira malipay do kanyor, pero kinsa man tos maskara, Nyor? Kinsa man ka to siya? Dili ko makatubag na na imong pangutana. Dili, Ula. Si Marga. Hello, Marga. Biskuhido man lagi. Traidor ka na, si Rafael. Pation ko na. Dili ko. May kontak siya. Anong ginganlan o Maskara. Nahibaw day ka? Kanina ra, Marga. Kanina ra. O niya, kumusta man? Asa ka na gano'n? Diyan ako sa mansyon. Kalitse. Unsa pa kay tabua? Ha? Unsa? Limpyo na unta. Nahimo na ang binayluay. Sa kwarta og nako. Pero sa dihang distansya na lang ang nagdas kwarta. May kalit na ribot to. Og nakita na mo nga nahagba ang imong kakibot. Buisit. May tama ka. Ang duhay mo kasakop.
di kinabuhi. Ganong nahitabo man kini. Traidor ka na si Rafael. Traidor siya. Wa siya ni angkon nga. Ngayang kontak atong maskara. Wa siya mahibaw. Bakakon siya. Bakakon. Sige na, Federico. Dahil ito magdugay sulti. Kay nangita si Rafael nako. Buiset. Buiset, Marga. Napakyas ang atong mga plano. Ambot lang ni mo, Federico. Last recourse. Ang katapusang plano. Patiya siya sa hinay-hinay. O kung bigla, ang mahimo. Kung mahimo, bigla. Buhata. Sige, Federico. Bye. Shit. Paklas gawin si Federico. Paklas. Og ang taong nagmaskarang hinungtan aning tanan. Si Maskara. Oh, si Charity. Siya lang nabalik. Uy, galit mo nausap ang lihok kang Charity. Maraming laki ang ilihok. Biya, no? Oh, si Abel. Si Abel ka na. Siya ka na niabot. Diin kagikan, Abel. Okay ka, diin kagikan. Anong uta naman ka? Interesado lang. Interesado? Dili ko gusto madiscuss siya ka. Ikaw, diin ka man gikan. Nangitag ka, Johan. Doon ako'y nabalitaan. Ugani, di kalipay na ako. Unsa mo ang balita? Napatay ang mga kidnappers ni Miss Marga. Malangit pa unta ang ilang talag. Charity, Kinsa nakapatay sa mga kidnappers? Mga pulis ba? dili. Ha? Kun mao, kinsa? Ang taong nagmaskara. Kun mao na, hero si Maskara. Charity. Mao din nga nalipay ka. Tungod kay napatay ang mga kidnappers. Unya, si Don Rafael, unsa man? Unsa nahitabo? May Abel. Okay. May kini ano mo da. Nga naman na inding. Tumungos balita karon ha. Gitribyos Don Rafael. Pinakalabot ba tong dila ba katong mga kidnapper ba? Swerte ha taon. O nabalik taon nga tong Don Rafael. Ug napatay ang kidnapper. Balik pang kwarta. Mao ka na nga mong istoryahan ni Charity. Oo ba? Ug nakapatay ra ba bay? Maukurong taong nagmaskara. Mas maayo pa si Maskara. Nagkatabang pang Don Rafael. Oo, tinuda. May panglaing tao, nagkatabang pa. Oh, Charity. Bitaw? Saludo ko ni Maskara nga mao'y nakaluwas o nakapatay sa mga kidnappers. Dili paryente niya ha. Dili paryente ni Don Rafael. Diba, Inting? Oo, ha. Unsa? Sige, oy. Diya na mo. Kadiyot lang. Dahil Charity, kadiyot lang. Unsa man? Oy, ano sa iyong kanigikan kanina? Secret. Ha? Unsa'y secret, ha? Diya na mo, oy. Ay, kadiyot lang. Saan bagal si mong ha? Hoy, Charity, record. Saan bagal si mong ha? Pistola, Inting. Tama ka, Carlos. Para self-defense. Mas may paog kita'y makapatay kaysa kita ang hipatyan. Oh, Excuse me, Inting. oy. Bay, papaw ka. Kasabot ko ba? Kasabot ko sige panulti ni Charity. Mas maayo pa ang lain tao, nakatabang pa. Ako man ang iyang gigo, Bainting. Ay, labatol na itong kamatuoran, bay. Tinuon sa niyang sulti, di ba? Tayo mong tabang Don Rafael. Ato na sige pasagda, di ba? Sakto ka, Bainting. Sige, di ako na. Uy, bay, kanitang saan bagal si mong kilid? Okay, tanaw ka? Tanaw. Uy, pistola, saan? Self-defense, Bainting. Mas may pagkita'y makapatay kaysa kita ang hipatyan. Uy. Diyan Ha? Ay, matragod. Muro parehas sa nag-dialogue sa Detroit. Probida. Mas maayo po kung kita'y makapatay kaysa kita'y hipat yan. Yan ang alam yung pagkaon ni imong gipandam niyo, Rafael. Agig pasalamat nga luwas na si Miss Marga. Salamat, Ola. Sige, darling, mangaon kita. Dili ba to kay bang kalipay nga kong gibati? Ingan man asub ko, darling. Pero, si Federico, di na bagit mo balik? Way hinungdan nga pagkanak. Rafael, Gisampit na ako. Gihangyo na ako, pero iya ko kipaliparan. mao ba, darling? Kapila ko mo tawag ka niya. Nga unta, iya kong tabangan kalabot sa imong kahimtang nga gikidnap ka, pero bangis siya. Tig-aw balatian. Dili siya mo tabang ka na ako. Kumitiwana ko hatag ang iyang kipangayo. Kun mao kina. Akong ihangyo kanimo.
ihatag ang iyong gipangayo. Mark! Mao ka na, darling Rafael. Ihatag ang iyong gipangayo. Pwedeng mo apel? Ola. Unfair matingali, Miss Margang, ihatag ni Don Rafael ang gipangayo ni Federico. Oy, saksigyot ko. Nagpakiluoy si ni Rafael. Pero, gibaliparan. Ola. Masamot ang iyong kasukog kay ubos siyang daddy. Tungod kay sa akong kahimtang. Naningkamot gid si darling Rafael nga malukat ko. Nagdasi og dakong kantidad para ihatag sa mga kidnappers aron lang maluwas ko, dili ba? Oh, mao ka na, Marga. Tinuod na. Sa ato pa, makaingon si Singka og galingon nga mas bililhon pa ko kumpara niya nga anak siya ni Rafael. Musamot ang iyang kalagot. Sa iyang daddy, diba? Ako kung gihangyo si Rafael, ngayon na lang kong lukata. Bahalag unsi akong dangatan. Tungod kay anugon ang dakong kantidad nga ing ilukat na ako. Pero, wa ko managana pag gahin og kwarta para ilukat kanimo, darling. Tungod kay mahal ko ikaw, Marga. mao ka na, darling. Og salamat kaayo, darling. Thank you, kit kaayo. Mahal kita iko nimo. Uy, ito ko sa tawag ti Guwang. May gisulti ka ba, Ola? Wala, oy. Wa man. Wa, Miss Marga. Alo, Marga. Nagsige na ko kumbinser ni Rafael. Ngayang ihatag imong gipangayo. Hiluoy na. Federico, gamayng pailob lang. Wa na ko'y pasensya na niya. Sultihi siya. Iya na kong mortal nga kaaway. Federico, Sultihi siya. kalma lang, good. Pero kung maglisod ka, ayaw na lang. Basta, ingna siya. Ingna siya. At dunay dakong kalabidad. Gamuabot sa iyang kinabuhi. Federico, Yun sa kini nanawag. Irmang numero kini. Hello? Hello, kinsa kini? Kinsa kini? Traidor ka, Don Rafael. Huwag ka mutuman sa atong gikasabutan. Unsa? Nakuha ni mo si Marga. Naibalikan ni mo si Marga. Ug napatay ang akong mga sakop. Kumikan kay doon kay tao nga gisugo. Yapat yun ang akong mga sakop. Unsa? Wa ko mahibaw. Wa ko taong gisugo nga patyo na mo mga sakop. Marunong ka, Don Rafael. Pero ayaw ka balaga. Magpaabot ka sa sunod nga mga pangitabo. Unsa ibot mong ipasabot? Pasulan mo ang tanan, Don Rafael. Pasulan mo. Unsa? Mga kakibot. Mao kini ang akong mando. Ang mga taxi. Nga gipanag-iya sa akong daddy. Tulian ninyo. O pagkauman. Sunuga. Dauban. Matuman, kagibot. Oh, ganun ikaw na may matwag. Atuman, Atuman. Maya kang ilan yung mga tingog. Buhatas na namang madali mga kakibot. Gusto kong ipakita ni Daddy Rafael ang kabangis ni Federico. Buhata ang akong mando. Karon dayon. Kiyarang ang taxi driver? Wala, uy. Saan mo na ilang gibuhat? May galon nga may sud. O gibubo sa taxi. O ang usa ka tao, may lighter nga gigunitan. Hala, gipasika. Ay, giitsa! Hala, niulbo ang kayo!
Gisunog ang taxi! Ah! Gisunog o gipusil ang taxi driver! Ang akong armas. Mugawas ko din niya. Mga animal. Okay, nagkapadagan ang ilang sakyanan na. Dali naman, ipasirin ng extinguisher taon, bina! Pasirin sa kung ako! Ay, initas kayo eh! Murag kayo matambang na! Di lagi na ang tao, Kinting! Eh, bina! Wala na kabuhilo na yun ang kayo taon! Wala! Sunog kayo taxi! O, ang gipusil. Ang gipusil ka driver na naghayaan sa may kasada. Ang driver na! Ginoo ko! Yan ang police patrol car! Ito ang ambulansya nga gikargahan sa driver nga gipusil. Murag na to. Patay na gito. Huwag ito magkasanta. Saan mo na to? Kalit mo kayo paghitabo. Oh. Oh, uy, nainindot sa kanan, no? Huwag na nawa. Oh, uy, si Don Rafael, siya na narawag. Ang kuyog ni Marga. Si Marga eh. Dude. Dihan sa mo ha, ako doon ha, kanyot. Ganong na sila. Lagi, pusel. Darling, kisa ni Kimo ani. Kinuha ko kaluoy sa driver. Gipusil og gisunog pang imong taxi. Mga salbayes! Sir Rafael. Hindi. Niya magini mahitabo at bang sa inyong gasoline station. Nakakita ba ka mo sa panghitabo, ha? Nga gipusil ang akong driver o gisunog ang akong taxi. Bida kalit kayo, sir, eh. Busy kayo ko sa trabaho. Kalit lang minabati nga, buto-buto ba? Yung paglingi para ko, bida. May hagba na yun ang usa ka tao. O may ulbo ang sunog. Sunog ang taxi. Dali may midool. Kaya naman midang fire extinguishers may abil. Pero nagibadang kayo, sir. Inita kayo. Mga salbayes sila. Bahis ko, sir. Sige, Inting. Nyor. Dili kami magdugay. Oy. Wala kami mahimo pa niini. Matanol kami sa police station. Among atimanon ang driver sa taxi nga gipusil ito. Sige, sir. Sige, sir. Darling Marga. Ito na, darling. Bida bay. Makatagda. Makatagda ang Sir Pail. Bitaw sila mo tagada kung ang saan taman. Kinsa mo tang ilang tagdon. Ano bay? Ano sila? Pero siya, kita ni mo. Wa siya managad ako. Tungkol kay wa ko nahimo sa nitabo ni Bismarga nga gikitnaw. Tinuod ka, Inting? Day. Senior Rafael, tagias taxi gitolis. Bilagi patay, bigong rin. Gisuno pag yun yung taxi por bida. Surting mga tulisan. Tungod ka sa dihang gigawas ko, nagkapadagan sila sa ilang motorsiklo. Kaya ano? Saan na yung buwaton? Surti sila. Nagdabay ko sa kong armas. Saan magpipiso sila kanila? Naunsa? Mas may pagkitay makapatay kaysa kitay hipatyanting. Charite. Di ta magmika karong panahon na, Inting. Dili maglurat ang atong mga mata. Labaw sa tanan, di na to piyungon ang atong mga matas mga panghitabo. Mutabang ta. Di ta manghinanaw lang. Makig-away ta. Basta may katarungan ta. Charite. Mutabang ta. Aron makabaton og kalinaw kini atong dapit. Nagihasi karos mga tulisan. Mabitaw. Mga uwas ba abil ni Don Rafael tao ni Loya. Nga naman. O siya takda. Angay lang po tingali nga di siya tagdon. Wag siya nahimos pagtabang. Charite. Unsa resulta, darling? Buhi ba ang driver sa taxi? Ay, patay na. DOA. Dead on arrival? Yes. Puwerte daw hilaka sa pamilya. Gawas bitaw ko. Kinagsigig hilak ang asawa ug mga anak. Ipasiunahan ko katuog tabang.
Aron dili sila problema sa ospital, ingon man sa pagpalubong. Akong sagot ang tanan, darling Marga. Kinsa makit ka ang naghimo, ani? Uy, mauban yor. Kaluoy gitaon sa pamilya. Bawa ka na nga ula. Gitulis, gipatay, gisunog pa ang taksi. Grabihan naman, oy. Hello muna ula. May nanawag yor. Hello. Kumusta, Don Rafael? Ikaw na usap? Yes, ako, Don Rafael. Kumusta na ang life? Ha? Malinahon ba? Animal. Kamu ba nagtulis ha? Nagpatay sa driver o nagsunog sa akong taxi? Kamu ba? Ha? Yes, Don Rafael. Animal. Mga salbahes kamo. Wa kamo'y kaluoy. Thank you, Don Rafael. Dili pa kinamaw. Dili pa. Bye-bye. Hello. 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 Animal. Kinsa yor. Ang pangusag kidnapper. Sila ang nagtulis. Ingon man, pagsunog sa akong taxi. Ginoo ko. Ang sunod nga target, maunasad ang convenience store ni Daddy. Tulisa, ug sunuga. Pati kakimot. Pati. Tanaw na to ug dili ba siya atakihon. Gunubon ko ang iyang mga negosyo. Putlon ko ang tinubdan sa iyang sapi. Magbasol ka, Don Rafael. Nganong nakaanak ka ug sama na ko. Patong tanawon, kung kanang taong nagmaskara, makasanta ba sa atong pagkabuhaton? Okay, bot. Gusto kong magpakita siya. Tanaw na to kung asa kutok ang iyang kaisok. Karon dayon, liho ka mo. Si Bisang Kinsang mo babag patya! Oh, kakimot. Marga, asa ka man? Morir ako sa atong mga tanom. Mutan ako sa atong mga orchids nga namuwak. Okay. Ay siya hayaw pagawas ang compound, ha? Kay tingalig kidnapon ka na usab. Dili, darling. Dihar ako sa atong mga tanom. Okay, padayon lang, darling Marga. Si Miss Marga. Uy. O ngayon kayong kanahan siyang short ay. Nindot kayo legs. Ay, pero yung mga kandila nga gituwan. Kanino itong format siyang lawas, no? Parehas me. Out sa ball. Nasya na mga tanom. Nakunit siyang cellphone? Murag doon na ka-istorya. Di pa tingali, Senyor Rafael, tungod kay nakita man ako nga waman magkunit Senyor Rafael siyang cellphone. Kinsa kayang kaka-istorya na? Maniguro lang gid ko. Kamu ba ang nitolis umipatay sa driver? O gisunog pang ang taxi? Yes, Mami Marga. Federico! Ako na ni ang akong giingon kang Daddy Rafael. Nga basula niya ang iyang pagtraidor. Din, nakigunsabo siya sa kataong nga nagsulob og maskara. Ug baoy ni pusil patay sa akong mga sakop. Federico! Sinugdanan pala ni. Pakurugo na ko si Daddy. Palabana unya ang iyang kabin.
Kanang iyang kasangga, ang taong nagmaskara. Federico, O sa balita ni Abel? O sa man? Nara magpuyo si Abel sa mansyon? wa Federico. Siwa. Oh, gusto niya. Kayang papuyoon ang iyang anak na si Abel. O pa day. Nawag tanging interes sa pagkuha kang Abel. Oh, really? O sa mainom dan? Nabugnaw si Rafael. Dili na siya makuha kang Abel. Tungod kay, wa kini makatabang niya. Aha? Unsan ka ba ang iyang gipangayo? Nangayo siya tabang ni Abel. Sa dihang gikidnap ko. Pero, way nahimo si Abel. Gipasagdan lang siya. Oh, wow ba? Mirisi! Mirisi! So, saan kita na niya? Nasulta na niya. Nga way kapuslanan ang iyang pag-ilah kang Abel. Nga iyang anak. Dili na siya interesado. Kaya ang iyang mga anak, way kapuslanan. Ah, so ito pa? Apil ko? Apil ka. Sige. Wa bagay kapuslanan ko. Tanaw na to. Tanaw na to. Kakita siya og milagro gikan siyang anak nga way kapuslanan. Og karong taod-taod, tunay laing mo buto. Unsa, Federico? Pabuta. Ay baho ka na. Sultihi ko. Unsa ka na? Serious ang ilang panagsulti. Federico, tug-ani ko. Uy, si Federico di ang iyang kasulti. Okay, sige. Bantay ha. Masimbi makikuban kag laing babae ha. Ano? O saingan? Mahibaw gani ko nga doon na kilaing babae. Patyon tagit ka. Yaks! Huwag ka ba eh? Mao ka na, correct. May relasyon sila si Marga o Federico. Ikaw di Federico ka, ha? Nagwat-wat ko ni mo, kang Marga karon ka. Kay nagsilos man. Nagsilos na ko. Giuntoy lang dahil si Don Rafael. Yucks! Ano ba? Nasakiran ako ang... Nasakiran ako ang... Kinsa na? Nakabantay siya. Kinsa na? Meow. Meow. Iring? May iring? Kuyawan ako. Abi na kong doon itaw nga naminaw sa among perisulti ni Federico. Kinahanglan ako makumbinser si Rafael. Ngay hatag na lang niyang gipangayo ni Federico. Unsa ka kadong giiwan ni Federico nga? Doon nila ing mabuto. Unsa magkay pasabot niya ato? Ipadance yung mga gamot! Ipadance! Ay, Tulis ni. Yatag niyo mong pitaka. Yung mga alas, ibangdahatag na mo. Bagdali! taon, oy, naunsa ka man. Mangutan na pa mo. Tulis ni! Ihatag ni yun! Huwag ikaw, kasir, ha? Ihatag na ni mong halin, ha? Pagdali! Pagdali! Tabang! Ang sunod nga bala, anha mo tugpas yung mga lawas, ha? Kung di ninyo ihatag yung mga alas, o kwarta! Pagdali! Ano ba, ko? Oh, ganda ba? Isa ang gustong mo sunod mo matay, ha? Isa! Uy, na may daghang nagtapok ng mga tao. Kung na ay patrol car sa polis. Nasa usa ka convenience store. Magsusi ko. Nong. Unsay ni tabo, Nong? Gitulis ang maong tindahan. Mao ba? Tulis o tunay kipusil. Ang guard patay gyud. Unsa? O asa na mga tulisan? Nakasibat na do. O wagi nagkasanta?
Na, kinsa may musanta. Nga mga armado man itong mga tulisan. Pilapil ka, matay ka. Oh, okay. Salamat tong, salamat tong. Kung naisa ka nang ibabot. Oh, ganun na daw. Si Don Rafael. Agiya ka ng sakinan. Yes, sir, patay ka ng gwadan yun. Animal. Unya, tulis. Mga animal. Dako-dako ang kantinan nga daan yun kay ang kuan kining kita kagahapon wa man ma-deposit. Nada, patay pa yun ang atong guard. Puset. Nakaila ba ka mo? Wagin na rin, wagin. Barong-baro kayong mga dagway. Human sa kong taxi. Ang ako sa convenience store ang itulis. Ipatay pa nga akong guard. Sir, ikaw rin ang tagya nining maong tinahan? Oh, ako, ano? Nangutana lang ko, sir. Kaduha na kita nga nag-abot. Katong gitulis ang taxi o gisunog. Napatay gihapon. O karon, gitulis ang akong convenience store. O gipatay ang gwardya. Ano yapon ka? Nagkaato lang tingali, sir, nga niagi ko. Nagkaatol? O basigusa ka sa mga kauban sa mga tulisan? Sir, Palayo ka na ko! Palayo! Kay murag musamot ka busay ang akong adlaw. Gitulis pa nga kong tinahan ug namatyan pa ko. Ano pa ka nagsamok-samok ka na ko? Sir Rafael. Ayon sa ipa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon, kasinuwat ni Francis Uliaga Isparis. Mas tama. Walang ko no, subscribe sa ako ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanulayong pagpaminaw.